si Jesus mianhi, kay siya ang dalan nga angay tang sundon, ug kita iyang gipakamatyan aron maluwas ta. Siya namatay, nabuhi pag-usa, sa langit siya mipauli. Apay nagtuong mubalik siya, aron uhaw ka. Kay mubalik siya, mubalik siya, pag-igo sa trumpeta, mabanaw ta, umunyak ka mag-usap na, mga bato na kita sa pagbalik niya. Uuban kita. Mga tagak ng bituon sa kahitasan, mungit-ngit ang adlaw, bisan ang bulan, Ilhanan sa pagbalik niya, makita sa tanan, apan nagtuong mubalik siya, aron kuhaon ta. Kay mubalik siya, mubalik siya, pag-igo sa trumpeta, mabanaw ta, umunyak kita mga usap na, mga bago na kita sa pagbalik niya. Uuban kita. Kay mubalik siya, mubalik siya, pag-igo sa trumpeta, mabanaw ta, umunyak kita mga usap na, mga bago na kita sa